Hey, what's up mga leg? Time check. It's already 2:23 in the morning. So, Ang plano na mo karon day guys, mag 9:40 AM challenge. 9:40, alas 2 na. Mag 3 AM challenge no. Dari sa mong palibot. Hinaot nga, way magbinom ang. Oo. Kaya unay magbinom-binom. Dagan kong kusog. Yaan lagi din. Nay magbinuha mo mapunit kis lang utok kay mga bungi gyud no. Oh, ako bilangan. Hoy. Yatay ta mo. So, Pantay bitaw. Yaan lagi din. ako hadlokon. So, naramin diri sa barangay Tahaw day kay ang tuyo krami diri. Kamal mituyo ko ng Nasa kay bugas no. Oh. Ya, Sa kadyat lang. Kay baw ko nga. Perti ning tawlawana. Wow, nagsalita. Dito tamang nga. Rito pa kumutong sa gawas bangat. Ya, ang kuan na ni day kay niguman na mo sa mong vlog kay mga tog na mi. Three friend na mga. Oh, nya Okay. alkansi siya kay dire mo siya sa gawas matog. Way kuan. Way ka ng anak koros. Kuros bitaw, ngay mo lagumbo dire. Pilo rip. Oh, nya. Panukutok. Nya, kuan pa man layo pa man ang alas 3, alas 2:25 from. Plus 225. Pwede din na. Plus 25. 2:25 AM pa man no nya. Anang paabot sa mega stress dire. Ang amon na mahimo karon. Pasigil mig laglag ito mangita mig ungo na ba? Wa palaw ta ni. Ay pag ingunog na oy. Natay ka di ka kamuda di kita madagan. Nya ug wala palaw ta ni. Okay ra at least we try our best. Tararat tararat. Ba oy kinatungan ni mami. Jamil ba jamil man diri ba? Tararat tararat. Aho. Oy mga kaigan. Gusto mo 'yon? Gusto ka yan. Gusto mo yan? Gusto ka yan. Wala gito ka na no. Tug lang ta. Si paon tingin baba mo. Ikan ni kukuha niya. Duka na yun. Matay ka. Kukuha na ta diri sa pisto na ta diri maayo. Ya, mo wala ka. Ipakita lang ang ring light mal. Ang mga ring light na mo na Mga ring light. mga ring light double impact ni. Ay triple impact. Sa dihi mura mig galag sa kaputi dai. Jesus. Napag pak. Apay fa. I-off ang light para makita. Asam sa na oh. Wa mo makita. Oh. Ano na siya? Wait sa Ano din lang na mo. dali si electric fan oh. Fan. Triple impact. Nya pasensya na sa saba ano kay siling pan ra taon mi no. Okay. Wala mi aircon diri dai. Ang aircon pa padung pa. Nya lisod pa mag aircon mi nami sa gawas no. Ang aircon na padung pa. Okay. Nami sa balay ni Miling. Nya nadyo kay bugas diri no. Balay ni Miling. Libat. Ako mangguna. Sige ko gunawin na ko ba. Wala gid taon. Oh. Akong ginahon na no way dayon kundi si kuan oy si Lino kay naluoy jud kong Lino dai. Mistig na ng halik-halik naman. Dai visit jud gani si kuan no si Jade. Labi na si Ace, may yung patokhang mga yawa. Kamura gilad sila. Iyon ka alas 3 na sige. Wala lang alas 2:30 pa. Ato na inon niya alas 3 na yun. Wala ka rin. Ay saba na na. Mabito tayo viewers. Kita rin siya na. Kita rin tayo mananaw. May na lang sa atong pagbatalinga natin mga memories of Ba pang thumbnail ba? Thumbnail. Picture. Smile bang ka? Uy, dapat nakita tag-uungo ko na. Okay. sundan na ito. So, magkuha na may mga jay, no? May parang may Mangita na may mag-ghost hunting na may, no? Nya, parang, Uy! Uy na ito. Duk, makulit. Tanda yun, yun. Anak, kasi andam na ako. Karon Atong sugta. ay may naman kainan yung tanahon. May pagmatayunan ka. Huy! Mag-jabanting. Mag-jabanting ko na.
Ghost hunting na may mga zay. Inawa may makita. Nag-ghost hunting mo, di mo gusto na makitaan. Naon nga di kami mga puta. Grabe na. Itong pa na. So kay gikapoy man mi og kanang lakaw-lakaw mangitag abat no. Dapat ang abat ang mangita na mo no. So ano rin dire? Amurang ibutang ang kamera ka amurang iatubang sa gawas. Oo. Matubang lang niya kay sultan ka. Hadlok man siya. Siya din hadlok. Saan? Ako madlok. Wala yung tiro. Saan to? Tarong ba? Napay sige na mo diha. Aray ko matawag sa kawas mga ba? So atubang ra na sa gawas no. Sa mo ang pakura ng mga pertil pagkahugawa no nga pwede managwa ang mga abat. Bawa sa gawa na bawa sa gawa para dito. Sige, so abot na may 1 hour para nauna mo kung naba may makita ng mga kaabatan rin dapit no. 3:28 a.m. So mga tay, anak lang nagdara ang kamera day. Bahalag daghang binitay. Hay, kay ba mo mga day. Daghan kay minilabhan biniha. Nakikita niyo ba ang hindi namin nakikita? Kita kay mong liog. Ha? Kita mong liog. Saan ba? Liog rin nakita. Liog sa fried chicken. Tarong ba? Ah, Liog rin nakita. Wali na. wala. Wali. So mga zay. Ano na ako nakita? Oh my God. So mga zay. Nasigla ko so mga zay. Zare. Basta na yung mulihok, mauna na. Basta na yung mutingog, mauna na. Oo, tay. Ay, nalilapad. Maunso to name. UFO. Tudlo iyo. So, apa kagibatig duka adala no? Wala pa. Duka na nang dili. Two 2,000 years later. So, bye-bye. And Karang abat. Kita ka. Day, mag-jada ka lang model sa kuan ba pandisal. Sige, bye, log out, and God bless you and happy Halloween to each and everyone alive in this world full of attic. Mga zay. See you in the Menterio every November. November 1 day no. Yeah. Number one Nya is nya kanang mag-vlog nya mi no in November no to all the people under the soil. mag-ghost hunting. To all the people under the soil. Nya Sakto na go. To all the people under the soil. Keep it up. mag-ghost hunting mi ngadto sa Menteria. No.